Fish, mahok. Ano fish? Init. Init ko di Adam. Ilan naman to eh. Init. No? Ilan naman to? Init. Init. Payung. Payung. Init? Init ko di eh. Ini. Init yapon. Init yapon. Init yapon. Okay na. Okay. Ay, santi ka rin luwag. Dili. Okay kayo, dili siya no? Hello guys! Nada din sa nurse guys, nabibiglit me guys! Ay, sige. Yan, luto na. Maluma-luma kagsampit. Yung pinagaluto. Sigwit lagi pa ngayon. Di dyan, Bray. Banson ka? Kung ako pa na ba? Driver mo, di kayo sigwit na napayo uno eh. Ano yung Bray, Bray? Gusto naman ka dyan, Bray. Bangoy! Ha? Naka-discount ka. Ito. Dyan, Bray. Isha! Bray. Hoy, yun naman. Asa ko na di ko masagdan niya eh. Dyan, Bray. Salamat ka dyan, Bray. Sigwit na rin pa ngayon. Tamat guys, kwenta na rin. Banson, 100 meters of distansya. Ya, 50. Kaya mo pa na gato mo yung piyabal. Ano mo to? Hindi, piyabal. Sir, hindi sa piyabal. Kaya ako na, 100 ay. Mari praktisi mo dam kay bungkag ni daan para ko makinaon sa wala. Gamay re. Uy, pregaba na, uy. Uy, mo sikad. Karang na na. Inmax ni. Ano ni si Puy. Kasi pwede ni. Kung Nagian na ba yan ginukod sa iro? puri buya bitaw ning motora bitaw. Oh. Gaya kay ubi no. Dahil lagi siya pagka-ube, no? Violet kayo. Yeah, hapit na loto. Among gi-hire nga. Oh, tigloto gikan gyud pangdan, giroplano pa ni na problema pa ang pilot asayang tugpa. Kisay driver. Kisay nagawa niya. Gikuha. Uy, wa man kakablitin ni John Bray. Duha na ito, duha. Duha. Duha eh. Bray no. Ano siya pag-abot ito, te? Oh, pagabot. Liti mo ha? Di agad juga mablitihon po, Doy.